Jesus Christ giban sa Israel. Purbida unsa naman sa daw ni mga bay oy? Unsa may hinungdan ani nga si Kristo giban mismo pagyud sa iyang yutang na tawhan? Ato niya ning tukion pohon mga bay og sa dili lang sa pagkakaron kay agi og pagrespeto sa pagpuasa ning Biyernes Santo sa simbahang Katoliko. Atong tukion og unsa gi hinungdan ani nganong giban si Kristo ngadto sa Israel. Unya mangayo kog dispensa mga bay nganong daghan kayong mga patalinghaga sa atong mga vlog, sa atong mga episode karon tungod kay daghan kayong mga gipang restricted na sa YouTube o diha sa Facebook. Kung magpagawas tag mga mahinungdanon kayo nga impormasyon mao na nga gibinisaya pagan inato kay dunay mga kining mga episode nato sa mga nangagi sa katong uban natong mga YouTube channel nga karon dili na nato magamit mga bay. So kanang pag subscribe ninyo dili niya to pinugsanay no, naara po ninyo o kamo nay bahala sa pagtimbang-timbang sa mga impormasyon nga ato nga ipagawas. Anyway, pwede man na ninyo i-translate no, bisan kanig Tagalog dili kayo kung maggamit na niini tungod kay kung kahibaw mo sa AI kining artificial intelligence high tech na kayo ni karon mga bay. Murag kang kini lang mga Bisaya nga mga content murag dili kay ni nila murag kini lang mga binisaya nga mga episode nga medyo maglisod sila sa pag espiya ani. So ato nya ning tukion mga bayo og sa sunod pohon sa pagkakaron igo lang ko magpahibaw kay daghan magunangutan na nga nganong atong mga content ato ning gibinisaya nga daghan kayo mga patalinghaga ani nga ato nga gigamit. So ato nang gituyo kay para dili kayo ingon ana kasayon, at least kung mabura sa YouTube o sa Facebook ang atong mga gipang bulgar nga mga impormasyon nga kalibutanon, at least nga katong uban nga nakalili sa atong mga content dunay mapopo nga mga impormasyon o mga pinubre na to nga mga analysis. Daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.